Ato ng sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makobanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. 17 anyos nga dalaga nga gingong gipatay sa 62 anyos nga lalaki sa Cagayan de Oro City ang nailhana human mipatimaw ang inahan ini. Suspect nadakpan sa hiniusang operasyon sa kapulisan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Positibong giila sa inahan ang dalaga nga napalgang patay niadtong Martes sa buntag sa Sitio Agora, Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City. Ang biktima nailhang si Diana Jane Pactol, 17 anyos, ug taga Sultan Naga, Dimaporo. Sumala sa iyang inahan nga 4 ka bulan na ang nakalabay dihang nalanghid kini nga mulangyaw gikan sa Sultan Naga, Dimaporo sa Lanao del Norte paingon sa Cagayan de Oro City aron manarbaho. Di mo lagi po na ikuan kay wa siya nag-istorya o asa siya dapat nagtrabaho o magkuan may mag-communicate mi sa cellphone. Ayaha, mangumusta. Mura na iya, kumusta, okay ra ko ma. Kumunsa makadira ate, kumusta naman ka. Siya okay ra ko diri ma, ayaw mo kabala ka kay okay ra ko. Di syempre, ako inahan, bro, kuan rapod ko, kalma ra ko. Ulahing nakahinabi sa inahan ang anak ni adtong adlawng Lunes, pinaagi sa chat, nakurat na lamang kini. Dihang nasayran pinaagi sa social media nga patay na ang anak. Kahinumduman nga nakitang wa nay kinabuhi ang biktima. Nga gisulayan pa pagtago sa 62 anyos nga lalaking sospek sa tangkungan nga bahin sa Mambato, Sitio Agora. Nagpaabot na sabog hinabang ang Cagayan de Oro City LGU. Bisan pa man nga dili ni taga dinhi pero sa ngalan nga dinhi pod nahitabo ang mao nga krimen, angayan lang pod nga serbisyuan sa ato ang dakbayan. Samtang adlawng Miyerkules, nadakpan sa joint operation sa Police Station 3 Agora ug Initaw Municipal Police Station ang sospek nga si Sunny Boy Ratonil. Human nasuta sa kapulisan nga dito kuno nagtago ang sospek sa Initaw, Misamis Oriental, human ang krimen. Giangkon sab sa sospek ang krimen nga iyang nahimo. Ang yarang giingon sa tuwa is na daw sila ipanaglalis tungod sa kwarta. Then na-connect gihapon nato ni sa information gihapon nga gihatag sa mga concerned citizens nga naay panaglalis nga nahitabo sa ilang duha. Kasong murder ang posibleng atubangon sa sospek kinsa wala na muhatag pa og pahayag. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.